Ay, naku, nagkagubot dyan ang tibok Pilipinas karon, no? Tungod ana naging maestra nga tangtangan lagi lisensya. Kay nga na kay nangasaba. Ay, kay nangasaba lagi estudyante gipagawas, gipalingkod sa gawas. Wala balikig pila ka minutos. Ang bata na trauma. Ano sa katorya di ay? So karon tawag sa principal og wa pa na kontento gipatulfo. Kani siya maestra po ni siya. Kuno siya kinabreta na sa amo. English major, minor in math. Iyang specialty PE. Munang maka-justify good na siya kung unsay kinabuhig maestra no. Dili lalim. Dili na ko mo comment ha. Vlog sa kada ko comment. Dili lalim makuhaan kag lisensya no. Pero sa panahon man gud karon, di na jud mamalikayan. Yunood na mga bagong balaod. Kung imong pasakitan ng bata, istoryahan og dili mao, physical, psychological, naadjog kay kapaingnan. Oo. Kay ang balaod karon nagprotektar na sa mga kabataan. Ana. Maestra na sa pohon. Wala pa siya plano mo take. Kaya siya madako pa iyang sweldos, iyang racket kaysa iyang binulan og magmaestra siya. Sige, dapwel. Medyo may pagkamaldita man punto. Di po ang imong maestra kung maestra to. Pero dyan na pag-auso ng bata this classroom. Ambot lang, basig paasuhan niya, isulod niya sako. Murag mapriso siya. Kani retired principal. Na-expelled po na siya. Kaya wag ka mag-lesson plan tulo ka tuig. Mga UAG report. So sa mga sulti ko Daniel labi. Bago ng problema ko na ako kay ang guidance counselor nila dito. Reklamo ko sa ko itong sa kong report. Na ang problema lang, wag ko na kayo mag-report. Kundi, record sa ilang pag-report. Kaya wag ko kong report. Bisa personal na, wag ko naka-report. Muna ron, natangtang ka. So karon nakaunsa naman lamang ka. Gamit artist na lang ko sa mga embalsamment. Pero okay lang kasi sa atin namang gihapon sa lami man sa mga makeup artist kadi man musuko lang iyang gi-make up ma'am di mang reklamo. Ilom lagot sila. Silent type. Butan kay na sila kay nga pilong naman tanan. So ana lang gyud no niya. Hinuon mga unta manhap sa lain nga bahin kung atong tukion napoy punto no nga mahatagan gud siya gitawag nato og mga balaod nun nga mga sanksyon ay naman siya nabuhat pod nga sayo kung iya pong giangkon apan ang murag dili lang jud madawat sa tanan in general public kana matangtangan siya lisensya kay kana agud murag pang lifetime na gyud mo wala na siya lisensya wala na siya permit wala siya permit di na siya ka-apply misag asang eskwelahan di pa siya makatugod og building wala siya permit wala siya building permit ana tanang klase nga permit so wala siya trabaho, wala siya income, ang mga tawo nga gasalig niya, labi ng pamilya, nga usap. Di luoy kaayo di ba Daniela? Okay, one of the important ko ng permit, katungod, naka-apply dito sa BIR. Nang makaingon ko no, talong panahon na, delikado niya kung kaayon, no? Di ka magpinasagad. Sa pa, daw na una po ang gabotang tapos daw na una po sila kung sa ang kahintang sitwasyon, no? Dili pa sagad, no? Tangan mong good siya anong lisensya niya o permit niya. Dapat, basahan po niya sa ilang personalidad kung sa siya. Tagaan ang tag-second chance dahil, no? Nabo na siya second chance. Patay luon, ragyod. Di ang tagag lisensya kay murag wa na gyud. Dibidindo na gyud na kinabuhi for the rest of her life. Pag-finding nimo na lang good siya. Mangita na gud lamang siya kung sa iyang kapaingnan sa kinabuhi. Buhay kaayo. Bisod pud manglimo siya. Graduate good siya na. Lisod biya kay makuha ang lisensya, eskwelahan ko pat ka tuig, take pa kag board exam, nakagasto-gasto ka imong singot luha sa sipon, muta gaabot gyud. Di good lalim niya. Imong ginikana nagkapuras-puras, nagkaingon-ingon para mahuman lang jud ka pagkahuman sipiat gamay, tangtangan kag lisensya manang karon delikado jud ang kinabuhi Daniela. Ang gusto magbuot kay kung sa kaugalingon ng anak ng Guswer pero ang gusto magbuot konsensya na lang bagad unta nga naa kasi ngano lisod ba ang sa kahintang sa katao nga makakaon ang sa tinuka sa kaadlaw. Salimuan ko daw ko. Pero ana gyud no, ang pamatasan sa bata lahi biya sulod sa classroom. Lahi pod sa panimalay, dahil bata nga madug maestra. Napoy bata nga musukol og maestra.
Miss kapag naa kay pinaka-powerful nga management strategy inside the classroom, di gud mo malikayan sa kadaghan gyud nga estudyante no. Nya. Di gyud mo na madahag do pa nya. Nagay mga panahon gyud nga masipyat gyud ka. Ang importante giangkon na ngayog pasaylo di lang jud tangtangag lisensya. Oy man delikado na jud kaayo karon panahon no. Mas maayo pa tingali magmaestra ka sa nga babaw-babaw kaysa magmaestra ka sa syudad, kaysa mga babaw-babaw nga lugar. Ang mga bata, I tell you, mas taas og respeto sa mga maestra. Adunay kahadlok ang ilang mga ginikanan, di sad magpinasagad, magkuti-kuti gyud, mangutana. Unya, mas mudapik pa sila sa maestra kay kabalo mo sila ang maestra magbililhon ka unya. Sila gyud ang second nga parents sa mga estudyante. Unya, makayon jud ko nga bililhon ang mga maestra kay ngano no kung wala sila, wala tay makatunan. O sila dyan na nag-build up sa ato mga nerves, mga tissues, mga membranes. Di po maka-learn sa ato ang hunang-huna. Kaya wala po lessons. Kaya na ang may sagot ang pinaka-importante matulog sa mga bata. Kaya tungod, hindi po tayo magkadakong ulo. Hindi po tayo magkadakong alam buot sa imuhang kaugalingon. Kaya tungod, nagoy maestra. Correct. Kaya isa kong bula dito, Day. Okay, go. Bula, Day. Then kanon, Day. Kay gutom kayo, Day. Muna karon no, dako kay contribution ang mga maestra sa atong future. Hulma ka nato ba sa atong kaugmaon. Taga po nato chance kay wala ba perfecto daghan po kay nakay mo kanon gihatag day oy. Wala ba perfecto sa kinabuhi, di ba Tadger? Wala perfecto sa kinabuhi. Magpinasayloay, magsinabtanay lang yuta para peaceful ang World War II. Inayara po munggos. Bulad akong giingon diri munggos. Yabag man sa ding ako kuan oy catering services. Oo, manang mas lami jud ma-assign kag kuan. Bukid-bukid palangga ka sa mga katawhan. Gusto mo hatag pud taguin sa iya request kay tuod na magin nakasalad yang nakahanda tanang kompleto. So kompleto po nato ihatag nila tanan, di ba? Pero wala na ibalik-balik. Ay lami jud kagabi no mo kaon kag munggos, bula dayong bam gamay ra Daniela ipog daghanak kay ng bam kay para matiwas sa atong topic ron. So mo na ma-assign ka og syudad, peligro yun yung kinabuhi no kay ang mga tawo sa syudad lahi gyud kaayo og mindset. Oo. Murag basay makaingon ka makamino sa maestra nya luoy kay ang maestra may unta kung taas kag rangko kay dako kag sweldo kung kuan ra ka kanang mga kanang baguhay pagka di ka may ra kay kag sweldo. Dili po sa mo magpangit-ngit diha. Pahawa di Angelo kay ngit-ngit kay sa nga tanan. Tama human ani atong topic rong gabi unang pay gutom kaayo. Muna karon. Pasensya na kayo sa mga viewers, kadang kayo sa mukan diri, abi na ko mga lamok na amusamok. Muna karon, ato jong balay-balayon, atong bangi-bangion, atong kuan ba ka ng timbang-timbangon ang matag sides kay para dili bias. Hello, man sad no? Hindi sa ta makaingon nga ang ginikanan kay kanang ginikanan man good. Overprotective gud na sila sa mga bata no kay palangga jud na nila. Pero sa punto na nga imong tangtangan og lisensya murag lahi na po ng istorya bugat ra kaayo no. Pinaka-point ko dito na kita guys sa una no mga elementary ta, kinder ta, mas grabe man pero na something mga punishment mga dili untang dili ka mga panahon nato sa una no mas grabe ka na kay gibuyag lang gibutang sa gawas gipalingkod wa balikid pila ka minutos na trauma ang bata kita sa una no tangasog sili say daspan chok dashboard sa na atong kamot ibutang dito sa kuan tawagan na lamisa bunalag lipak luhuron pa kasi mga mong luhod mohunggos tahuris tabios tanan mga liso-liso latan na lang nato na ano plaka pakamangon ka sa log bangko pa eskwatun ka butangan og libro. Pero kaluoy sa kay taas ano nahulman sa nato mga panghuna niya lami gud ka atong disiplina sa una kasi karon height kasi mga bata karon mo nang gina-spoil gud sila maayo. Ang problema lang sa una kay over good sa sacrifice gud ang mga tao mo nang paningkamot bisag karon ani lang mga ordinary ang food paningkamot jud ni kay makabusog ra gud mi lang sambot na libre karon. No importante jud ang disiplina importante jud kay disiplina no ay mo nagiingon pa nga respect begets respect. Kamangutana sa tangano nag-iina naman akong bata no. Kita may sad ani. Unsa may hinungdan ani kay giningon ra bagod ang personalidad sa bata gagikan ra bagod na sa panimalay kay ang ginikanan majud ang una magahulma sa panghuna-huna prinsipyo o kinaiya sa usa ka bata. So ana lang jud magsinabtanay lang tanong niya. Pero para na ako kailangan taas ko pasensya sa may. Iyag yun na. Management, strategy, pero tao lang man. Kaya di pa tamay mo grupo.
Kaya para basta lang katang-taon di ba ganyan. So tao naman dyan, makita perfect, makasabot na mo na siya nga, before you click, think first. Ana lang yun no, ato lang yung pangulahin nga mensahe sa tanan no. Kung adunay mga butang nga pwede rin istoryaan para magmahapsay, malinawon, magkasinabot ang tanam, istoryaan lang kunya di ta mo bungat dito mga pulong nga bugat kaayo nga daghang madihado tabi ng tangtangan og lisensya. Imagine ang tibuok banay gud ana ang mag-suffer no. Para mo na ginaingon lagi sa pamalaod karon sa gusto natong sa dili mutuman gyud ta. Kay mao naman jud na ang na-implementar karon. So, wa sa tay gahom nga mobatok ni ana. Ang ato nalaman is kana bang atong luagan ang atong mga kaugalingon, atong luagan ang mga panghuna-huna, mag-open-minded ta para sa panahon nga inaning apiki, kita makabungat og mga pulo nga kana bang murag diretso anay, nga murag walay preno-preno, nga wala na lang kanaghuna-huna pod sa kabilinggan sa uban. Ana lang yun, dapat peace, love, di ba Daniela? Kaya doon na ba ang Christmas? So kailangan kita mag-peace, be with you sa ato ang karantanan. Kaya nga no, kung dili natin mag-peace, wala ko yung love. So, ana, normal. So, ana na lang no, hinaot pa unta nga maseto lang na unya. Maoki ang tanan sa ato mga teachers, palangga kay nato ato mga maestra, kay mga estudyante man sa tasauna, magpabilin jud atong respeto miskag sa una nakaagitag mga pagtangas og chok, mga pamunan ug uban pa nga lain pero mutoy mga dako kaayo nga pagtulunan sa kinabuhi nga atong gibit-bit nga karon wala sa tay mga hatred, wala tay mga kasakit sa maestra kay kita man ang mao karo kita ang nahulma. Kung sakit na karon, muupot gikan ta sa inato nga mga experience. So, pud ta mahimutang sa ato ang sa trabaho karong posisyon kay moagi man gud sa primero. Mo nang kinahanglan gud nato lang na basin lamang na makachange ang una kung sa manggaling na sila na mag-story na tudda sila sinagtanay na gud na siya. Ang kalinaw ug panag-usama ato. So babay ka natong tanan. Hinaot na makasabitan yan. Love you.